Posible nga dili na makabalik sa ilang pwesto ang mga nabiktima sa sunog niadto nakalabay nga Disyembre 22, 2025 sa Purok 2, Barangay Banyadero, Ningdak Bayan sa Osamis. Ang mao mga panimalay nga nasunog ang diha kini nakatukod sa naisgutang lugar nga naa kilid sa creek ug posible nga dili na sila makabalik og tukod sa maong lugar. Sa interview sa DXDD News Team ngadto kang Banyadero, Barangay Kapitan Roland Llantos, matud pa niya nga kun ang balaod ang tumanon dili na gid sila makabalik og tukod og balay sa maong dapit tungod kay creek ang maong lugar ug usani sa mga hinungdan nga wala mahuman ang project sa barangay nga riprap sa creek. Ang kana ilang gi kuan, ilang gi puy-an gyud, creek gyud na. Creek gyud na siya. At actually kung wala pa lang to mga balaya, hingabot gid unta tong kuan diha katong repropping nato diha nga nato unta toy budget naputol kay tungod sa kadagan sa balay. Dayon karon murag nahawa na pwede na to ipadayon tong pag-reprop. Og ang inyong pangutana kung makabalik pa ba sila kung balaod ba atong hisgutan. Kung balaod kana pagkangalan nga kana siya creek bawal gina puyan. Kami po diri sa lokal na mo diri sa Barangay Banyadero kung tagaan migo signal nga pabalikon sila, wala problema sa mga. Pero kung in the future pawaon gyapon na sila, muna nangita mig paagi nga na i-offer sila nga pwede nilang balinan. Ako'y nakita nga lote dito sa Purok 3 sa lote ni Maldo, isugot ato sila nga pwede dito mopuyo ang ilang area, ilang hinahinayan lagbayad. Nya barato ra kay tag 1,000 per square meter. Nya musugot ra installment balang magbinulan og 2,000. Inana ba nga kuan, murag maayo na kay na siya nga pabor para nila. Ang problema ani karon kay dili sila mo grab kay ang ilaha lapok inig kuan ba lapok niya sa presidente daw hasol manang tagaan ako sila og kuan sila na lang mangi paningkamot og asa sila napit mo balhin kana sa ilahang kuan basta kay diri sa amo gibuhat na mo tanan maka-assist nila na area nga akong gi-offer ang tagiya okay na negotiate na nako sila na lang ang ilan lang pag-grab mo ay kulang. Si Kapitan Roland Llantos sa Barangay Banyadero. Si Llantos adunay gitanyag nga lugar para ilang katukuran sa ilang balay apan nagdumili ang mga biktima sa sunog sa hinungdan nga layo ang lugar og lapok kun mag-ulan. Hinuon ang maong luna pabayran sa tag-iya pinaagi sa installment rason nga nagdumili ang mga biktima og naghangyo sila nga makabalik sa lugar nga nasunugan. Kinumduman nga miulbo ang kalayo sa Purok 2, Barangay Banyadero nga miugdaw sa 7 ka balay og mukabat sa 11 ka pamilya ang nawad-an og panimalay nga mukabat usab sa 40 ka mga individual. Sa pagkakaron, 3 na lang ka pamilya ang anaa sa Banyadero Covered Court tungod kay ang uban niini anaa sa ilang mga pamilya. Alang sa DXDD Radio Campana, ang radyo sa simbahan, WD45 Dudong Bargamento, muduyog sa ika-75 nga jubilyo sa simbahan sa Archdiocese sa Osamis, Danag sa Dakbayan.